Usa sa mga kinahanglan nga prutas karon na mga kapuso ang dragon fruit tungod kay dili lang kini lami apan puno usab kini sa sustansya. Kung dili lang kini mahal, maayo ning adlaw-adlaw natong kaon. Gani. Apan nasayod ba mga kapuso kung gi-unsa kini pagtanom ug unsa ang proseso sa pag-ani nini? Busa tara mga kapuso, atong bisitahon ang usa sa mga tanaman sa dragon fruit sa lungsod sa Argao. Ani ang report? Dinhi sa 3 ka ektarya nga farm sa lungsod sa Argao, nahimutang kining 1 ka ektaryang tanaman sa mga dragon fruit. Muabot sa 3,375 ka mga punuan sa dragon fruit ang natanom dinhi. Matag poste, muani gikan sa 5 ngadto sa 6 ka kilo. Tanom ni ini. Una, mag-andam og haligi aron matukuran ni ini. Abunuhan kini og sa higayon nga mutubo, ihigot kini sa poste. Mamuwa kini human sa 45 ka adlaw. Green ang kolor sa bunga sa dragon fruit kun hilaw pa ug dili pa kini mamahimong pupuon. Apan kun mupuwa-puwa na kini, padung na kinig mohinog. Matag Hunyo ang ting-ani ni ini ug mauna usab ang giingong season sa dragon fruit. Nakahuna-huna nga magtanom ni ini ang tag-iya tungod kay paborito man kining prutas sa iyang inahan. Tungod sa iyang mama nga sige konsumo ang dragon fruit ba kada adlaw. So magsige sila palit, so ganahan siya nga magtanom na lang kay aron di na sila magsigig palit. Nabilong sa cactus family ang mga dragon fruit ug aduna kini daghang mga benepisyo sa lawas. Kan kayo ka benefits ani makuha number 1 gyud kay taas kay ni siya og antioxidants. So atong gipangkaon ron daghang kayo mga toxins, so makatabang gyud kay ning dragon fruit. Dako usab kining tabang alang sa mga farmers tungod kay dili na kini galmonon ug dili usab mahal ang presyo ni ini. Gani aduna na sila good agricultural project diin naka-record ang ilang mga harvest. Sukad ni atong Hunyo hangtod Agosto, naka-harvest na sila ug moabot 6,208 ka kilo. Ang dragon fruit mga kapuso, gawas nga lamian na, healthy pa. Makatabang pa jud kita sa atong mga mag-uuma, mao nga mga unata ni ini mga kapuso. Uban ni Demi Hernani, Quibod-Castro, Balitang Bisdak.